Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kini si Papa Joe para sa itong mga repurpose nga content diri lang sa Katabi with Ate Gems. Don't forget to subscribe and click the notification button. Karong adlaw, lain na sad nga istorya nga atong idalit kaninyo. Paminawon ta ang istorya sa atong sender kundi siya nagpakaisog nga gibutyag ang iyang kasaypanan. Unsa kahay sala nga nabuhat ni Georgina. Kini atong masayran din hilang sa atong programa ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanan nga tigtanawan ug tigpaminawan sa imong YouTube channel ug sa Katabi with Ate Gems. Din naghatag og kalingawan at the same time moral lessons. Dako sab kayo ni matabang sa mga tawo nga nalugmok sa kagul-anan, sa mga tao nga nawad-an na ug pag-asa ning kinabuhia. Sa dili pa ko mopadayon og suwat sa kong istorya, gusto na kong pangutan-on ang ato ang mga ka-dear friends diha nga naminaw karon. Nabiktima na ba mo sa inyong kaugalingong prinsipyo? Ang akong tubag niini kay nabiktima na ko sa akong prinsipyo to the point nga kuwang na lang maguba ang akong kinabuhi ug hangtod karon padayon na akong gibasulan. Tagualan ko sa pangalan nga Georgina. Mao gyud ni ang napili na kong pangalan kay nindot kay paminawon. Georgina usa ka pangalan sa babae nga gwapa, elegante ug sopistikada. Sugdan nako ang akong istorya niadtong second year high school pa ko, Papa Joe. Kay nitong panahona nagsugod na nga colorful ang akong kinabuhi. Only child lang ko. Si mama nagtrabaho sa gawa sa nasod ug si papa sa usa ka kompanya diha sa Cebu isip usa ka kolektor. Si Tia Lita nga igsuon ni mama mao ang nagatiman nako sa balay. Sa iya gipadaan ni mama ang kwarta nga budget namo tibok buwan. Buwag na kini sa iyang bana. Mo nga diha na siya samuan ni Puyo ug mao'y ni barug isip akong inahan. Okay man unta kayo si Tia Lita. Wa ko'y kasaway hangtod nga niabot ang usa ka higayon nga dun ako'y nadiskubrian. Lahi ang akong gibati niadtong adlaw. Kay mura kog kahilantanon. Mao nga niuli ko sayo gikan sa eskwelahan. Padung na kumusud sa kwarto para mapahuway diyang dun ako'y tingog nga nadunggan gikan sa kwarto ni Tia Lita. Ayaw ba diha Edgar kay gilok kaayo? Bihawa dito bi. Tingog pa ni Tia Lita nga doon na pa'y sagol nga agik-ik. Wala ko makagets ako ang nadungog. Murag dili man maayong paminawon nga magginitikay silang duha sud pagyud sa kwarto. Pero nirehistro na sabdayon sa kung utok ang posibleng gibuhat nila ni Papa Edgar o ni Tia Lita. Isog ang akong naw nga giduol ang pultahan sa kwarto ni Tia Lita ug kusog na akong gipatiran. Naabli ang pultahan ug maugyod ang akong naabtan. Nakit-an ko si Papa ug Tia Lita nga nagaksanay ug parehong mga way sapot pang ibabaw. Georgina, nagunsa man ka? Anong wa man ka na eskwela? Nakuratan ug nagkabunga-bunga pa si Papa. Ako may mangutana ninyo. Nagunsa man mo diha ni Tia Lita? Isug ko pa nga tubag nga tuniya. Dali kayo nakapalayo si Papa kang Tia samtang si Tia sab nibukot dayon og habol. Wa mi daw tang gibuhat. Ulay daw tang buti pasabot ang imong nakita, Georgina. Matud pa ni Papa nako. 13 anyos na ko niadto og di na nila mailad. Nakasabot na ko sa kong nakita. Pila ka adlaw ko nga wa sa kong kaugalingon. Di na ko pwedeng isulti nila ni lolo ug lola ang ako nakita. Labaw na nga mauwaw ko nga mo-share nini nga to sa akong mga amiga o akong mga classmates. Gisekreto na ako ang tanan, kaya di ko gusto nga magkagubot. Tungod sa akong nakita nilang duha, nawada na kong respeto nila. Di na ako mopatuon nilang duha, o ako nilang silang yanu-yanuhon o tubag-tubag. Ang akong bahad nila, nga di sila makapugos na ako sa akong buhaton, sa akong kinabuhi. Or else, ibulgar na ako ang ilahang sikreto. So kadusam niya to, nibiyan ako sa akong mga buutang barkada.
Nakiamigo ko mga estudyante nga happy-go-lucky, mga way plano. Sa kinabuhi, kundiin normal lang amo kating classes para mag-happy-happy o gisudlan na pod nako hasta tagay og sigarilyo. Usa ka adlaw ni ana, dunay gisugo si Tia Alita nako. Diyon ta ko mosugot pero gipunan niya ang akong suhol ug kwarta. Ipahapit ko no niya sa terminal ang iyang anak nga gikan pa og probinsya. Si Jam, siyempre kaila ko sa kong igagaw. Mga gagmay pa lang mi niya itong di magulian mig probinsya. O nga ako kadua si Jam. Wangkig kayo ang lawas, itom o sipunon pagyud. Halos di na gani ko makatuod yung pag-abot na ako sa terminal lahi na ang kausaban sa panagway ni Jam. Nitubo na kini og mga 5'5" na ang height. Masulon na ang panglawas o gwapo na siya Papa Joe. Sakay namin duha sa jeep paingon sa mua og samtang busy siyang nagtanong-tanaw sa among gigian, ako siyang gipasiplatan. Ambot ba ngano naka-film akong sama niya adto? Murag lahi ang akong gibati niya. Dunay luksong dugo dili tungod kay manag-ig-agaw mi. Kundi usa ka talagsaon nga opposite attraction ngadto kang Jam. Nakabantay ko nga hilumon kaayo ni siya. Murag may pagkasuplado. Di siya makatutok sa akong mga mata. Nakasmile ko. Di kaha tungod kay crush up ko niya. Matod ko pa sa akong una-una, Papa Joe. Naunsa naman ko Waan ako masayod sa kung na-feel ko nganong feel ko sama niya to sa ako ang igagaw, Papa Joe. Pagabot na mo sa mo ang bay, giobserbahan na ako ang lihok ni Jam. Ang iyang treatment na ako. Mausab ang treatment niya sa iyang mama o sa kong papa. Uga kayo, sama sa huwaw, Papa Joe. Nagpa-enroll si Jam sa eskwelahan nga ako ang eskwelahan mo nga magkita ramin niya usahay sa school. Dunay time nga magkadungan mi guli, magsakay sa jeep, pero as usual, di mi magtingog-tingog. Casual lang ang hi ug hello na mo ug bye. Pero bisan pa og ingon ni ini ang iyang pagtagad nako mas nisamot ang appeal niya. Diri ka nako og mas nisamot ang akong pag-crush ngadto niya. Usa ka adlaw niya na dilukso ang akong kasing-kasing, Papa Joe, dihang dun ako'y nadawat nga text gikan kang Jam. Asa ka? Matod pa sa iyang text diri nako. Sa mong classroom nga naman, reply pa nako, pero sa tinuod wala ko sa mong room. Ni kating classes ko, niya to kauban sa usa kang amigo nga si Kyle. Usa sa akong barkada nga nanguyab pud kanako. Pwede kang muuli sa Byron, doon natin istoryahan. Baos pa nga text ni Jam nako. Daligay ko nakabalibad kang Kyle nga di na lang mi mudayon sa mo ang lakaw, Papa Joe. Matsyata ni mo, Georgina, nag-expect ko nga mukuyog ka na ako ron. Di ba sabot mo na to nga after ta mag-iinom og pila ka botilya, mukuyog ka na ako sa motel. Matud pa ni Kyle nako. Nausap akong decision, Kyle, Sige, muna na ako kay doon nagpaabot na ako. Tubag ko pa nga to niya og dali ko nga nibiya niya sa muang suking imnanan. Pag-abot na ako sa Mambalay, mingaw kaayo, Papa Joe. Nakita ko si Jam nga nagpaabot na ako sa sala. Asas tiya, pangutanan ko pa niya. Wala diri doon nagilakaw. Tubag pa niya og wa kini maglangay. Iyang gigunita ng ako mga kamot og for the first time ni harong siyang tutok nako. Georgina, I love you. Nasayod kong sayop pero bisan usaon ako likay nimo. Bisan kung saon ako pugong ang akong kagalingon, di ko na ako mapugngan. Matod pa niya nako. Gikulbaan ko sa kung nadungog niya. Wa ko mag-expect nga pareho mi gibati. Nakagusto po siya nako o gihigugma pug kuno ko niya, Papa Joe. Wa sa ko magdahom nga pareho tag feelings. Sa una, gusto lang nako nga mag-reveal din nila ni Tia ug Papa. Gusto kong tintalon ka para makabawas nila. Pero sa kadugayan, lahi man akong gibati nimo. Love sa tika Jam. Pareho ang duha. Tubag ko pa ngadto niya. Giga ko sa gugugot ni Jam dungan sa pag-aga sa akong mga luha. Di ko sure og para asa ang akong mga luha. Sa kalipay ba kaha? O sa kahadlok nga bisan og usaon. Sayop ang among gisudlan tungod kay pursuso nga first degree cousin me, Papa Joe. Sukad niya to,
Pirmi na may magkuyog-kuyog ni Jam. Nakita nila ni Tia ug Papa ang among closeness ug sila nalipay sad sa ilang nakita nga finally nagkasinabot na gyud mi. Dili na mi sama sa una nga way tagdanay. Walay malisya nila ni Tia ug Papa ang among closeness. Siyempre, ilang pagtuo nga magigagaw gud ang among treatment sa usag-usa. Kung kami na lang duha ni Jam mag-holding hands dayon mi. Muduol siya nako ug mugakus sa akong hawak unya hagkan ug pilit kaayo ang akong lips. Malipayon kami duha kung magkauban mi. Sama niya tong usa ka hapon nga kami rang duha si Jam sa balay. Naglingkod siya sa sopa ug naghigda ko sa iyang paa samtang nananaw mi og TV. Naigking ko siyang gibuhat nga pagiram-hiram subang party sa kong lawas. Nilingkod ko ug nipalayo niya. Nganong nisibog man ka? Di ka ganahan? Pangutana pa ni Jam nako. Well, di man sab sa dili ko ganahan Jam pero di pa man ko ready anang ingon ana uy. Bata pa kay ko. What if mumabdos ko? Tubag ko pa. Nakasabot raman sab si Jam ug niduol siya nako ug nihawk sa ko ang aping Papa Joe. Igo ra nga ni daitol ug gamay ang iyang ngabil sa kong aping ug maugyoy pag-abli sa putahan ug nakita ni Papa ang among eksena namo ni Jam. Georgina? Jam? Unsa kini ako nakita? Anong naghawak man mo? Doon na mo'y relasyon? Isug pa nga pangutana ni Papa namang duha. Pareho ming wa makatingog ni Jam. Uy, Georgina, ay duko-duko diha. Tubag! Kamu ba ni Jam? Balik na sa niya og pangutanan nako. Oh, kami na. So ngano di ay? Usi dautan kong kami na Jam. Isug ko pa nga tubag ni Papa. Unsa? Usi way dautan nga kung kamo nga igagaw mamunduha, wa pa ka nagunahon na ana ha? Matod pa ni Papa Joe. Og dito akong giduol si Papa. Og tisar kayo kung ganito bang niya. Wow, murag kinsa pug kanisulti nako ana da. Kamo manggani si Tia, dunay relasyon? Kabit nimo ang igsuon sa imong asawa? Mas grabe ang sala nimo, di ba? Tubag ko pa ngadto niya. Ay konsultig sama ana Georgina ha. Ako paghihapon ang imong amahan. Dapat ka nga mo respeto nako. Karon dayon pagbuwag mo. Immoral na ang inyong relasyon. Matod pa ni Papa. Ah, immoral di ay ha. Unya kanang imuhang relasyon ni Tia Lita. Dili na immoral. Pangutana ko pa niya. Pero usa ka lapik kayo nga sagpa ang nidapat sa akong naong Papa Joe. Dihubag ang ngabil sa sagpa ni Papa. Suko kay ko niya. O gusto pa gani unta ko nga ibulgar sa tanan ang ilang tinaguan para makabaws ko. Pero nagunahuna na sab ko ni Mama. Basin og maon sa siya sa Saudi. Dili sayon ang iyang trabaho. Usa ka DH Mama, basin og makaibaw siya sa nitabo sa Pilipinas, maguol unya magkasakit Papa Joe. Wala ni uli si Jam niya ng pagagabi. Ako siyang gitawagan pero wa siya motubag nako sa iyahang cellphone. Nilakausap ko Papa Joe. Wa ako natug sa mua. Ug dito ko sa bahay sa usa nako ka barkada. Si Papa nasab ang nagsigi og tawag nako sa cellphone. Mao nga akong gi-off kay di ko gusto mag-iistorya niya. Pagkaugma niuli ko sa mua para magkuha sa kong mga gamit kay plano nako nga tawagan sa si Jam para sultian nga manlakaw min duha. Magpalayo, magtaban Papa Joe. Pero pag-abot nako sa mua, diha pa nako naibawi nga wala na si Jam. Gipapauli na ni Tia sa muang probinsya. Nihila kog taman sa kung nahibawan tungod nilang duha ni Papa o ni Tia Lita na wa ang lalaki nga akong gihigugma. Pag-charge na ako sa akong cellphone, nagpusot-pusot ang mga text ni Jam. Nisamot ang akong nga ang Papa Joe diyang nabasahan na ako nga pareho ang tamig plano si Jam. Matod pa niya siyang text, nako nga magtaba na lang kuno mi. Ako din gidaya lang yung number pero unreachable na. Tungod sa akong kalagot, wa na ko makapugong sa akong kaugalingon ug niadto ko sa bahay sa akong apuhan ug gisumbong nako ang relasyon nila ni Papa ug Tia Lita. Purting sukua sa akong apuhan ug ilap ang gipalaya si Tia Lita. Ang nakapasamot pagyud na kong kasuko kay giapas ni Papa si Tia Lita sa ilahang probinsya. Tungod sa nitamong iskandalo, nakaabot ni kang Mama ang balita. Ug sama sa akong gituuan,
Nasuko si mama nilang duha. Naguol og na-depress. Pero unsaon man nga nahitabo naman gyud ni. Hinuon mura kong naibtan og tunok nga wa na ko'y gitago ngadto kang mama. Usa ka buwan pug ko nga naghilak, Papa Joe. Gihilakan nako ang relasyon namo ni Jam ug ang nahitabo sa akong pamilya. Wa na niuli si Papa sa amo. Human sa pila ka semana na kong higda silang lola, naka-decide ko nga mobalik sa mua o ipadayon ang akong naandan. Ang magpakamarka bahala, Papa Joe. Nibalik ko sa pagkipagbarkada sa mga bisyosong circle of friends sa una ug pagsunod namo kita ni Kyle, ako di siyang gisugot para makalimot ko sa akong problema. Dili lang kay usa ang akong boyfriend gawas kang Kyle, doon na pa ko'y duha ka laing mga uyab. Upat ka buwan na nilabay, nabalitaan na akong nibalik sa syudad si Jam, pero nagrent na siya og boarding house. Nabuhi og kalit ang akong dugo ug ako din gitawgan si Kyle sa cellphone para makigbuwag niya. Kyle, magbuwag na ta ha? Matod ko pa niya. Unsa, nga naman Georgina, unsa may sala na ako? Doon na ba ko'y nabuhat nga wag ka yun? Tubag pa ni Kyle nako. Wala Kyle uy, okay kay kang pagkauyab, mubo ko pa nga tubag niya. Pero ngano lagi, sulti ko sa rason. Di na day ko ni mo love? Or basin di ko ni mo love? Sukad pa sa sinugdanan. Di ba ako bugo Georgina nga di makabantay? Sayang lang kay tinud-anay manggod ang ako adya nimo. Matud pa ni Kyle. Actually, naluoy ko ni Kyle. Sakto siya. Wagi ko'y gibating paghigugma nga to niya. Musamot pagyud unta ang iyang kasakit nga gibati og nahibawan pa niya nga doon na pa ko'y laing duha ka mga uyab gawas niya. Sa ilang tulo, si Kyle ang pinakabuutan og dunay plano sa among future. Ang laing duha-duha arsab ang ilaha. Diri ka nako, mangwa nako siki og time nga buwagan pud sila. Kung wa may contact, meaning ana, buwag na mi. Don't worry Kyle, makita pa ka babae nga para nimo. Panghinaot pa nako nga to niya Papa Joe. Wala ko'y idea kung asa nagpuyo si Jam. Ang ako lang gyud nga gihuwat nga makita nako siya sa school. Tuod man usa ka buntag niya na gibalitaan ko ni Joanne ang akong barkada nga tuwa daw sa faculty room si Jam para mag-process sa iyang pagbalik og eskwela sa among school. Kusog kayo ang kulba sa kundughan samtang nidagan paingon sa mong faculty room. Pila ka minutos ko nga nag-atang kang Jam sa gawas sa office. Way kabutangan ang akong kalipay diyang nakita ko ang lalaki nga gikamingawan nako pag-ayo. Nidagan ko paingon niya og ako siyang gigakos. Ni-action na unta kog hawak siyang ngabil pero iya kong gitukmod. Noon sa mga Georgina, pagmatunog delikadesa, uy, nalimot kang eskwelahan ni. Nakaibaw na ba sila nga igagaw ta? Matud pa ni Jam nako, nga ang tuno dunay kasuko. Pagkahuman nilakaw na si Jam o gibiyaan ko nga tulala. Wa ko makatingog. Maura ba to nga akong gihuwat? Maura ba to ang isugat niya nako? Abi ko ba o gimingaw siya nako? Abi nako og love ko niya. Base siyang gisigian og sulti nako niya tong dito pa siya puyo sa mua Papa Joe. Niuli ko sa amo Papa Joe og since nga ako rang usa, way makadungog nako nga nihilak og pinangaab gyud kaayo. Naundang lang kog hilak diyang doon ako'y nadungog nga tuktok sa pultahan. Georgina, abli ko, ari ko matug. Matud pa sa tingog nga nasa gawas. Tingog sa kong lola, Papa Joe. Mas nisamot pa ang kagool diyang pagkaugma ako naibawaan nga wala na si Jam. Igo lang din siya nga niadto sa mong school para magkuha sa mga papers para makatransfer og laing eskwelahan. Wa na ko masayod ug asa siya paingon. Tungod niya to ni samot ko kapariwara Papa Joe. Diretso na nako ang alote gikan ni Mama. Kwartahan ko pirmi. Mao nga bisan og asa na lang kumabot og lakwat siya. Inom dito, inom diri. Ug bisag kinsa na lang lalaki ang ako ang gipatulan. Kung sa una kutob lagi ko above the belt, mao'y akong limitasyon sa mga lalaki nga akong kuyog pero lahi na niya tong usa ka gabi nga nahubog ming tanan si Chester.
Si Chester amigo lang sa kong barkada, nga wa gani ko kabaw sa iyahang apelyido. Nangahubog nami niadto og wa na ko makabalibad diyang gidala ko niya sa motel. Saon nga nadala man sab ko kay maayo og eksperto kayo ni nga muhawk Papa Joe. Nahitabo gyud ang nilapaay sa leyon og karnero. Pagkahuman gyud, mura kong nahuwasan sa akong kahubog. Ug diha pa nako na-realize nga ang bugtong butang nga akong giampingan. Bisan patuod og wa ko'y ayo nga pagkababae. Pero gi-preserved unta dito nako ang ako ang virginity. Pero wala na. Natugyan na nako kang Chester nga katupan nako na ila-ila. Nakahila ko sa akong paghuna-huna nga dili nako birhen. Usabay gilakan nimo Georgina. Pangutana pa ni Chester nako. Nibako ko nitubag niya nga, pakasli ko ha, kay imo naman kung nakuha. Tubag pa nako niya. Nikatawa niya og nabugal-bugal nako. Kasal? Nga no good, murasad baya ka og murasad og wasa ko kailan nimo Georgina. Sikat kay ka nga player oy, bisag kinsa lang lalaki na uyab nimo. Ha? Kasal? Kasal gyud nga. Di man gani ako'y nakauna nimo. Matud pa niya nako. Buang ka Chester, ikaw pala ang lalaki na kailabot nako og nasayod ka og nakaibaw ka ana. Singhag ko pa nga niya og dayong suot sa akong mga sinina. Nanggawas mi sa motel nga waiting ganay. Pagdagan og layo-layo sa taxi nga among gisakyan, akong gipara og way pananghid nga ninaog og akong gibiyaan si Chester Papa Joe. Usa ka semana na nilabay sukad natugyan nako nga akong lawas nga tukang Chester. Pero wa na gyud nimo patimaw og bisan og text man lang para mangumusta. Ingon niya to na lang di ay kutob. Human ko niya nakuha, wala na. Kailakon ko nga naguna-una og gusto ko nga makaistorya ni Chester. Pero wala na nako siya makit-i pag-usab. May nalang gani kay natagbuan nako ang barkada nga amigo ni Chester ug ako siyang gipangutana asa si Chester. Gitagaan ko niya address ni Chester nga ako sa dayang gipangita. Nagrent na siya og boarding house. Upat sila ka buok sa usa ka room nga puros lalaki. Nagpabagan ako sa kong naong ug isud nako si Chester sa ilang kwarto. Naabtan pa nako ang mga ka-roommates niini nga naka-boxer shorts lang. Si Chester sab naghigda sa iyang gamay nga katre. Nagunsa man ka diri Georgina? Bawal ba diri babae kung masakpan ka sa landlady namo, papawaon jud ko diri tungod nimo. Matod pa niya nga murag nasuko nako. Nanggawas ang iyang mga roommates para paghatag na mo og privacy. Ako na nangita nimo kay wa na makapakita nako. Human nimo nakuha ang imong gusto. Matod ko pa ngadto niya. Mao ba? So sa gusto nimong mahitabo, pakaslan di ka? Abi ko bag liberated ka. Di ba, laylay kag lalaki so kato silang tanan, gihagad sa to nimo kasal pag human nila nga naangkon nimo lawas. Panginsulto pa niya nako. Kapila man ti ka ingnon nga ikaw ra may lalaki nga gitugyanan nako completely sa akong pagkababae. Ikaw ang naka-virgin nako. Matod ko pa. Unya, nga naman lagi nga may dugo. Pangutana pa niya nako. Ambot lang, unsay kalibutan ko nang magdugo ba o dili. Basta sure ko nga ikay nakauna nako. Pamugos pa niya nako. Pagkahuman ni kalit og kausab ang naong ni Chester. Ningisi ni, nga murag ngisi sa yawa o gigunitan ang akong bukton o gibitad paduol niya. Natumba ko og dito na patong siyang lawas samtang naghigda sa iyang katre. Kumaw na. Sige, follow up pa na to. Tanaw na kung ako bagyod ang tinuod na kaunan nimo. Matod pa niya nga nisugod na o kupo-kupo Papa Joe. Gilak ni Chester ang pultahan ug paspas kay nga nakahuka sa iyang t-shirt. Wala na daghang pa si Kalipa. Kung unsa ka paspas siya nakahubos siyang t-shirt, mausab ka paspas na tapos ang gusto niyang buhaton nako. Honestly, ma-feel nako nga wag yung sign of tender love and care ang iyang gibuhat. Sama lang siya sa pabo. Nga nangiti og pagkahuman, iyan akong gipapailis sa ako ang sinina. Dali ang nagsuot mo sinina diya kay manood na to kong mga ka-boardmates. Matod pa niyan na ako. Pagkahuman, iyan akong gipapauli sa mua. Wa man lang gani ko niya ihatod bisan og sa gawas na lang sa iyahang boarding house. Gibati gyud na ako. Ang kaubos sa akong pagkababae, Papa Joe. Murag
barat nagyud kayo ko. Pero unsa pa may mahimo nako? Wanay panahon nga magpapresyo pa ko. Kay ilang nailhan nako, usa na kabaratuhong babae. Nausban pa ang naitabo na mo ni Chester pero di na lang sa ilang boarding house kundi sa among balay pa. Makapabor ko pirmi kaya kurang usa sa maadlaw. Ug si Lola gabi na nga muanha para kuno dunay kauban nga matuog nako. Bago pa lang gyud nakatalikod si Chester diyang dunay laing niabot sa mua. Nasyako pagkakita nako sa akong igagaw nga si Jam. Georgina, kisam to lalaki nga ako nakitaan nga bago lang ni gawas. Mao ba to'y mong uyab nga si Chester? Pangutana pa niya nako. Wa kay labot nako og kinsa akong laki, Jam. Ganun niyaman ka? Tubag ko pa. Niya ko, para paghatag og warning nimo. Doon ako'y nadunggan nga batian ng Chester. Ikaw ang ilang istoryahan, Georgina. Gipanabi ni Chester ang nitabo ninyo. Wa man siya may gugman nimo, gibinuangan lang kaniya. Matud pa ni Jam. Kibaw ko. So, sa pailayang balita nimo, make sure ka nang wa pa ko'y kasayuran nga para ma-surprise ko ha. Insulto ko pa nga tubag niya. Nakalitan ko sa purma sa naw ni Jam nga muraba og kahilakon, Papa Joe. Georgina, dili pa man katapusan sa kalibutan. Ayaw gubay mong kinabuhi tungod nako. Dili man puta angay sa usa kay igagaw man ta. Matud ko pa nga niya. Aw, kay bawa man day ka nga igagaw ta o di pwede nga nung ikaw may niuna o pakigrelasyon nako. Yes, nakinomdong ko. Una pa lang na akong kita nimo nga dako na ka. Niya tong gisugat ka sa terminal, lahi na akong feelings nimo. Nakagusto ko nimo pero gipugnalan ako kung kaugalingon. Ikaw may naguna-una nga mag-unay ta. Niya karon moingon ko nga dili na ako gubo na akong kinabuhi. Uwahay na ang tanan Jam oy. Dugay na ninyong giguba ang akong kinabuhi. Kamu ni Tia Alita, kanang imong inahan og si Papa. Ikaw ang naguba sa akong kinabuhi. Kamo. Gipagawas na nako ang kasuko nga tukang Jam, Papa Joe. Ug sa immoral na kong pamilya, apil na ko, Papa Joe. Wa ko nalipay sa akong kinabuhi. Ang bugtong na yung excuse nako, Papa Joe. Kung kauban nako si Chester, nasayod ko nga di ko mahal ni Chester o di sab nako siya mahal. Pero padayon lang gyapon ko. Usa ka gabi ni ana sa wa pa ko matug, nag long distance call si mama nako. Anak, kumusta naman ka? Nakapanagin nako sa akong amo nga pwede na ko mo bakasyon diha. Basin sunod tuig sa imong graduation, paninguhaon ako nga makatambong ko. Taro nga baya ang imong pag-eskwela nak ha? Kaya kita lang bayan duha. May nang doon na tayo ikasagpa sa imong mga salbahis nga amahan og tiya. Nga bisan og nagpaka-immoral sila. Nakapahuman lang gyapon ko sa imong pag-eskwela. Matud pa ni mama nako, Papa Joe. Nakapangupaw ko. Usa ko ni tubag kang mama. Nanladto ko sa akong laway. Wa ko masayod ug unsay akong itubag niya. Ma, magtarong ko sa pag-eskwela og mayuday kay makauli ka, makatambong ka sa graduation. Tubag ko pa nga nagbunga-bunga pa, Papa Joe. Siyempre, kinsa may di magbunga-bunga, kinsa di makuyawan nga ang akong isultin ni mama nga third year college na ko o graduation na sunod tuig sa akong kurso. Pero ang tinuod, napagyapon ko sa first year college o pagani klaro ang mga subjects nga akong gikuha. Basta, ingnon lang ko nga nag-eskwela ko para mapadadaan ko kwarta ni mama. Kalit lang ang gibati na kong konsensya, Papa Joe. Naluoy ko sa akong inahan. Pagkaugma ni ana nakahukom ko nga sugdan na naugtaro nga ako pag-eskwela. Nisud ko sa akong klase nga puros mga minor subjects. Di pa man siguro uwahay ang tanan. Nasayod ko nga makasabutra si mama kung ako siyang sultian sa tinuod nga di gyud ko third year college kundi first year paghihapon o irregular pag yun. Sigurado ko nga mapasaylo ako ni mama. Plano po na ako nga sunod semester kuhaon na ako tanang subject. Dili pa uwahi ang tanan. It's better late than never. Matod ko pa sa kung una-una. Pero kung kanusan ako noon ako nga magbago, sungugo naman hinunta sa panahon, Papa Joe.
Pila ka adlaw ang nilabay na diskubrihan nako nga mabdus ko. Nagbungag yun ang among gisigian ug buhat ni Chester. Ako di siyang gitawagan sa cellphone para pahibawon sa akong kahimtang. Mabdus ka? Di ba naggamit mo kong protection permi? Sigurado na ba ka, ana? Kasi di ako nga mahan, ana, kay ako yung gitimanan nga kadadug na to, Georgina, doon na dyan ko'y protection permi. Tubag pa ni Chester. So, kinsa man di amahan na niya kong gisabak. Ug dili, ikaw, gawa mo ko'y laing lalaki. Sukad nga nagkakita, wa mo ko'y laing uyab, ikaw raman, matod ko pa. Di ko kasiguro, ana. Di jud ko kasiguro na, Georgina. Sige lang, inigawasan na, tanaw na to kung maliwat magyuna na ako, mga mahan ko. Tubag pa ni Chester. Nakahila ko sa akong nadungog gikan kang Chester, Papa Joe. Pero wag yapon ko mawadi sa paglaom. Kung kinahanglan pa nga pabuton ako makapanganak ko o ipakita nako sa iya ang bata, kundi sigurado ko nga maliwat yun niya. Kay siya ko'y amahan, Papa Joe. Kung gikinahanglan nga ipa-DNA nako ang bata, sila ni Chester para ma-prove yun nako niya nga siya ang amahan, buhaton ko kana. Di ko gusto nga magtubo ang akong anak nga way amahan. Unsa man lay bation ni mama kung mahibaw-an niya nga wa gani ko magtarong og eskwela. Ako siyang giilad. Patuon ako niya nga hapit na ko mo graduate pero layo pa sa tinuod. Unya, samutan pagyud nga mabdus ko ug way amahan. Sobra-sobra ang kasakit nga ang gihatag ni mama. Nahadlo ko nga takihon siya sa kasing-kasing kung mahibawan niyang tanan akong kabuang. Pila na kaadlaw nga wa na magpakita si Chester nako, mao nga ako siyang giadto siyang boarding house. Doon na ako'y sulbad na imong problema, Georgina. Total, pareho man tang dili ready. Wa pa ko kahuman og eskwela, wa ko'y trabaho. Ibutang to lang og ako'y amahan ana. Pero sama nato na pagbuhi nga pareho man tang way trabaho. Samot na may bawaan kang mama. Na mama nimo ba? Na, masukot og tama nimo. Ganahan ka nga masakit si mama nimo sa problema dito sa gawas? Matod pa ni Chester nako. Mas may buot nimong ipasabot nga sulbad, Chester. Pangutana ko pa. Ato na lang ipakuha ang bata. Doon ako'y kailang mananabang ba nga makamaw mo kuha. Ay kabalaka, kuyugan ti ka. Masulbad lang itong problema. Matod pa niya nako, Papa Joe. Dili gyud ako musugot, Papa Joe. Pero sa may mabuhat na ako, kundi ko musunod sa gusto ni Chester. Di na nako madetalye ang nitabo basta nilampos minduha sa pagpakuha sa bata. Nabuhat nako ang usa ka butang nga pagbasulan nako sa tibuok na akong kinabuhi. Kahapon lang, samtang naghikap-hikap ko sa kong tiyan, dungan sa kong pag-imagine og unsa kanindot nga pamilya. Pero nahugno ang tanan. Tanan akong damgo, panghinaot nga makabaton og maayong kinabuhi ug paglaom, nahugno, Papa Joe. Dungan sa pagkakuha sa akong anak, mausab ang pagkawa ni Chester sa akong kinabuhi. Nagkuyog minduha nga naglakaw sa gawas, sabay sa mananabang og wa may tingganay duha, hangtod niabot sa eskina. So, Georgina, di nila ko kutob ha. Di natin ka matod. Matod pa niya na ako. Nitando na sa kunya, Papa Joe. Nakaibaw ko nga mao nagkanto ang katapusan na mong panagkita. Di pa dayon kong lakaw paingon sa highway hangtod nga nakasakay kong taxi paingon sa mua. Ang sunod na akong atubangon, mao si mama nga dili na nako punan ang iyahang kasakit. Akong gikuha ang akong cellphone ug ni-text ko sa roaming ni mama nga magpatawag ko niya kay emergency. Waabtig pila ka minutos ni ring dayon ang among telepono ug si mama ang nanawag nga puno sa kabalaka. Georgina, anak, unsay nitabo nimo? Emergency man kaha. Matod pa niya nako sa pikas linya. Ma, pasaylo ako, ma. Daghan kay kog sala nimo. Hinaot pa nga mapasaylo ko nimo. Tubag ko pa, og diha dayon gisulti ko kaniya ang tanan-tanan. Tanan-tanan gyud, lakip na ang part ni Chester ug sa wala nako pagpadayon
sako ang gisabak. Hilom ang pikas linya. Nagtuo na gani ko nga wa na siya. Pero totoo, doon ako'y nadunggan nga bakho. Naghilak si mama. Way mga po nga nanggawa sa iyang baba, puros na lang hilak, Papa Joe. Wa na ko kapaabot. Tungod sa akong kahadlok ang mama, nabutang nako ang telepono. Wala na nako pabuta nga patyon ko niya og kasaba. Wala na nitawag si mama pag-usab o nakasabot ko niya. Dili na ako siya mabasol sa iyang kasuko nako. Makasabot ako niya nga di sayon dawaton ang balita nga iyang nadungog gikan nako. Nagpriso ko sa akong kwarto. Wa na ko mugawas og bisan si Lola na balaka na nako. Feeling nako niya itong mga higayuna wala nagyubili ang akong kinabuhi. Lami na gani kayo magpakamatay. Actually, nitry ko glasla sa akong pulso pero wa na ko gipadayon diyang nisidlit ang dugo o gisakitan ko sa hiwa sa blade, Papa Joe. Hapit na mag-usa ka buwan, ngayon ni adto o diyang wa na ko damha nga dunay kalit nga niabot sa Mumbai. Si mama, pagkakita na ko niya, nagduduha pa ko nga moduol niya. Nahadlo ko nga makadawat og kasaba gikan niya. Pero kalit nga nihilak og kusog kayo si mama. Dungan siya pagdagan paingon nako og iya kong gigakus og hugot kaayo. Pasaylo ako anak, dako kog sala nimo. Ako hinungdan nga ningon ani ka karon. Matud pa niya nako. Unsa? Dili maoy. Ako mo'y sadan. Ako'y mga igpasaylo nimo. Tubag ko pa. Kung naminaw palang unta ko, ni papa nimo kaniyan to. Kung wa palang ko nagtuman sa kung gusto nga mo abroad, maatiman unta tika. O ang imong amahan. Dili unta siya matintal og lain. Dili unta magkawatak-watak ang atong pamilya og labaw sa tanan. Dili ka mahitumpawak sa kadautan. Matud pa ni mama nga padayon sa paghilak. Wala mo balik si mama sa Saudi. Matud pa niya. Dili pa daw uwahi ang tanan. Pwede pa namang bag-uhon ang dagan sa among kinabuhi. Dunay natigom si mama og mao kadto ang iyang gihimong kapital sa iyang negosyo, nga karinderya. Pagsunod abli sa klase, iya kong gipugos nga mobalik og eskwela. Tuod man ni balik og eskwela, Papa Joe. Sugod sa unog yun. Kay wa man ko'y napasaran nga subject sa ako ang pag-eskwela sa una. Naningkamot ko nga tarungon nako ang akong pag-eskwela. Kay mao na lang ang bugtong ikabaos nako ni mama para malipay siya. Tuod man nilampos ko sa ako nga paningkamot. Upat ka tuig ang nilabay, nahuman nako ang akong kurso. Nakatrabaho ko sa kanindot nga trabaho o dito sab nako naila-ila ang akong nahimong bana nga si Ramon. Dili tiyaw ang nagian nga trials ni Ramon og naangkon lang niya ang akong yes og ni-promise naman pud unta ko sa akong kagalingon nga di na musud og relasyon. Pila ka tuig pud siya nga nanguyab nako hangtod nga sa kadugayan nalukmay ra gyud ang akong kasing-kasing tungod sa iyang kabuutan. Usa ka tuig mi nga nagkauyab ni Ramon, usa pa siya nagpropose nako og kasal. Simple lang ang among kasal pero meaningful. Happy kay minduha. Ug kinsa nagtuo nga human sa akong nagian nga maka-experience pa di ko og kalipay nga sama ni adto. Sa 5 ka tuig naman panagtipon ni Ramon, wala ko'y pangayuon pa gawas lang so sa kabutang ang anak, Papa Joe. Nagpa-check up mig doktor og ang resulta okay naman minduha ni Ramon. Nagpabinisaya na sab mi og giadto na halos na milagroso nga mga santos pero wa pa gyud mi tugahi og anak. Gano kaha ngo kanus ready na ko nga magkaanak pero di naman ko mumabdos. Nasayod ko nga dako og sala sa Ginoo. Karon lang ako na-realize nga ang bata usa ka blessing. Usa ka higayon sa akong kinabuhi gihatagan ko niyang blessing pero akong gisayangan ang maong blessing, Papa Joe. Nakaibaw ang akong bana sa akong kaagi ug duha ka kamot ko niyang gidawat.
Padayon lang gyapon tag-ampo, Georgina. Moabot lang gyapon higayon nga dunggo niya nga to ang giampo ug matagan ra lagi ta niya og grasya. Tugahan ra ta niya og anak. Mo'y pirming isulti ni Ramon nako every time nga naghilak ko tungod sa akong pagbasol. Unta, pasayloon ako sa Ginoo. Nagbasol na ko sa akong gibuhat. Matod ko pa niya. Pasayloa ang imong kaugalingon para mas mugaan ang imong paminaw. Ayaw pa pagkawa sa pag-asa. Niya lang ko pirmi sa imong kiliran. Bisan pa og dili gyud ta makaanak, akong saad nimo way mausab sa akong gibati nimo. Higugmaon ko ikaw hangtod sa atong kamatayon. Matud pa sa akong buutang bana, Papa Joe. Mga ka-dear friends, nga naminaw karon, hinaot pa nga tabangan ko ninyong ampo sa Ginoo nga moabot ra gyapon ang adlaw nga iya mintugahan og anghel. Kung moabot man gani kanang hikayuna, akong isaad nga ihurot na nako ang tanan og hatag ang akong pagmahal o paghigugma. Mamahimo kong usa ka maayong inahan. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw ninyo sa akong kaagi o hinaot pa nga kung ikaw gitagaan og grasya, imo kining ampingan. Ayaw buhii kay basin sa katapusan, di na nimo kini maangkon pa. Dini na lang kutob og daghang salamat, imo magtatampo, Georgina.